Emergency quarantine facility sa mga frontliner nga sundao sa Central Command kumpleto na. Ano ang report? Isip mga frontliners, dako ang posibilidad nga mataptan sa virus ang mga sundao, busa karon pa lang giandam na ang emergency quarantine facility. Ana ang kinimahimutang sulod sa AFP Central Command nga giblisingan ganinang buntag. Gipatukod kini sa usa ka pribadong kumpanya nga misuporta sa kasundaluhan. Ang pasilidad adunay 15 bed capacity ug adunay disinfecting ug misting chamber ug mga lavatory facilities. Kini silyado ang adunay single air pass ventilation system. May gasto og 500,000 pesos. This will be catering within CENTCOM area, and if sa other areas may mga hospital naman yung mga, let's say yung 3rd Division and 8th Division. Ito talaga is only for yung mga if mag-symptomatic na yung natin, yung sundalo. Apil sa pwedeng ma-admit dinhi ang sakop sa pamilya sa mga sundalo. Giklaro ni Lieutenant General Ancan nga walay sundalo sa CENTCOM nga nagpakita og influenza-like illness. Gipalig-o nila ang ilahang immune system aron taas ang ilang resistensya. Pasalamat din pala ako sa kay Governor na nag-provide siya sa atin ng flu vaccine. And nabigyan din yung mga troops natin, especially yung mga na-deployed na troops natin sa north and south of Cebu. Muna ang emergency quarantine facility diri sa Central Command. Onya ang main goal sa ato ang mga frontliners nga mga sundalo, zero patient o walay pasyente nga malandig dinhi sa ilahang pasilidad. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.